Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamahanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot sa gitagbuan sa kalagog sa espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang mayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa atubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, akong pagabasahon ang pila ka mga bersikulo nga angay nato nga andamon natong kaugalingon pinagi sa paghinumdum nining mga saad sa Dios. Galatians 3:26, for ye are all the children of God by faith in Christ Jesus. 2 Chronicles 7:14, if my people which are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and will heal their land. You are the light of the world. A city that is set on a hill cannot be hidden, nor do they light a lamp and put it under a basket, but on a lampstand, and it gives light to all who are in the house. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father in heaven. Matthew 5:14-16. No one, when he has lit a lamp, puts it in a secret place or under a basket, but on a lampstand, that those who come in may see the light. Luke 11:33. Therefore settle it in your hearts not to meditate beforehand on what you will answer, for I will give you a mouth and wisdom which all your adversaries will not be able to contradict or resist. Luke 21:14-15. But that the world may know that I love the Father, but as the Father gave me commandment, so I do. Arise, let us go from here. John 14:31. Praying always with all prayer and supplication in the Spirit, being watchful to this end with all perseverance and supplication for all the saints and for me, that utterance may be given to me, that I may open my mouth boldly to make known the mystery of the gospel, for which I am an ambassador in chains, that in it I may speak boldly as I ought to speak. Ephesians 6:18-20. Therefore do not be ashamed of the testimony of our Lord, not of me his prisoner, but share with me in the sufferings for the gospel according to the power of God, who has saved us and called us with a holy calling, not according to our works, but according to his own purpose and grace, which was given to us in Christ Jesus before time began, but has now been revealed by the appearing of our Savior Jesus Christ, who has abolished death and brought life
and immortality to light through the gospel. 2 Timothy 1:8-10. Sa dili pa kita magapadayon o pagsugod sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos ni kadlaw, let us examine our conscience. Atong susihon, atong kaugalingon, kung napawagtay mga sala nga naana sa atong kalag, kay kini mahimong babag sa atong pagbuhatong pagtuon sa pulong sa Diyos. God wants these things that we have done wrong before Him be cleansed. 1 John 1:9, the recovery technique na gaingon. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kapanalang kanimo higala nga wala pa kaluwasan, wala pa si Kristo diha sa imong kinabuhi, gidapit ka giyawhag ka sa pulong sa Dios. Diha sa Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Usa sa hilom magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo na tanan sa imong pagdala ka namo ning dapita sa ako sa pa ipahilan Diyos nga ikaw nagalihok ang imong grasya sa imong kinabuhi. Bisan pa kini imong kinabuhi nga imong pangilugwayan, kini umikan sa imong nagalihok gayon nga grasya nga dili kami takos. Grasya na nagaginawa pa kami, grasyang gihatagan mo pa kami ka-skill sa panglawas, napay among kalantip sa among pangunahuna kining tanan, imong gipahiluna kay ikaw na may plano sa matag usa sa among kinabuhi. Nining adlaw, ubani kami o Dios, tultuli kami, pasabta pa kaming dugang sa imong kamatuoran, pinagi sa pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo nga mo'y bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Ubani kami nini among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry nga tangtanga mga babang na niya sa mga una-una aron kami makapunting lang sa unsay imong igatudlo kanamo ning adlaw. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. May adlaw sa tanan nato mga higala, mga suki o atong mga subscribers o ang atong mga igsoon diyan ni Kristo nga nagasubay gyud adlaw-adlaw ni atong pagtuon. O sa niya pa kita magadupot ni atong tunanan nga giuluhan og the real keys of success in life. Okay. Taon naman yun din natong giduputan. So, anyway, taon-taon, daghan pa kayo kining mga punto atong dadon diha kanimo o atong ipadayon katong atong gibiyaan kagahapon o sa miyaging mga adlaw nga ang atong inheritance gihatag sa Dios niadtog yung higayon nga kita naluwas. At that very moment we made the most important decision in our life, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as our Lord and Savior, which salvation cannot be lost kay kini gihatag sa Dios once and for all. So naluwas kita diha dungan niya na ihatagan kita niining panulundon, inheritance o kini giandam ni sa Dios alang kanato gitagan na yun nga ato kining madawat sa panahon nga atong tuman ang mga panginahanglan, the requirements
to receive this inheritance. Itawag na ito kinig divine escrow blessings. Samtang din ipakita ining kalibutan na. Okay? Kaya kita mga anak naman sa Diyos. So, Galatians 3:26, in Christ, you have become children of God. O John 1:12, nag-iingon, on all who are saved, we are heirs, mga kanang manununod. O ba na Bisaya? So anyway, kaning naipunto na ito ng edad o diya kanimo, the doctrine of eternal rewards. O diya sa Revelation 3:11 nag-iingon usab kini, I am coming quickly, hold fast so that no one will take your crown. Now, we have to execute the spiritual life in order to receive that inheritance, kining divine escrow blessings, panulundon. Mo na lang na itong gamiton sa nga pulong, no? Inheritance o divine escrow blessings, panulundon. Now, eternal life, as we know, is a pre-salvation issue, right? But when we talk about inheritance, kung may atong isgutan, inheritance there is already a post-salvation issue. So kung balikon, eternal life is a pre-salvation issue. But when we talk about inheritance, kining maong inheritance is already a post-salvation issue. Kaya gihatag naman sa Diyos, hindi ka luwas sa usa ka tawo, hatagan dayon siya niya ng maong panulundon. Gitagan-an ba? Giandaman, dili kay gihatag. Kaya di pa man mahatag kini kun wapay katakos ang magtotoo. Gikinahanglan ngayang tumanon ang mga panginahanglanon, mga requirements. Now, diya sa 1 Peter 1:3-4, nagaingon gihapon nga inheritance, undefiled, o kini will last forever just for you who are protected by the power of God. Okay? Ang kini nagpasabot nga there is really nga naagyo yung Museum of Heaven. Di ba nakadungog na kanini? Naagyo tayo Museum of Heaven nga gitagan na sa Diyos kanato dito sa eternidad, where our inheritance are kept. Naaman diha i-store, na diha i-pundo. Now, sa diha nga kita mapakyas, bantay, sa dihang mapakyas kita sa pagtuman, we fail to execute the spiritual life, kining inheritance just becomes a memorial. Handuman na lang. You see? Di ba ako nakanggiingnan may tungod nini, ako nakanggi patinawan nga kitang mga magtotoo na ay Museum of Heaven dito sa langit, nga na ay ngan carved niya ng mga Museum of Heaven. So, tuwa diha gipundo ang mga inheritance nga giandam na sa Dios kanato. Nga atong maangkon, mapahimoslan, enjoy ta niya na sa diha nga makatuman kita sa mga tulumanon sa espirituanong panginabuhi. Dinhi. Yan ang atong panginabuhi. Now, let us remember that the issue in salvation is not sin. Okay? Balik na punta niini. Ang issue sa kaluwasan, dili sala, kundili ang atong kabubuton ngadto kang Ginoong Kristo. Unsa may atong huna-huna ngadto kang Ginoong Kristo? What do we think about the Lord Jesus Christ? You see? So ang atong kabubuton giagad. Now, choices are given to
an unbeliever sa dili magtotoo to believe in Christ or to reject Christ. Na siya kapilian. Kaya yatagan man siya sa Diyos o kaugalingong kabubuton, volition. Laingaan, free will. Ipagamit man na sa Diyos. So choices are given. Either to believe in Christ or to reject Christ. Na siya ay kapilian. So, kung unsa may ang desisyon niya ng maong tao, whatever decision he makes, unsa iyang desisyon mo, dawat ba siya, masalikway, naagyoy resulta. There are consequences. Okay? At the point of salvation, yan ang higayon sa ato pagaluwas. Kanang sangkapan na ta. Di ba ako kanginan di padugay? Gisangkapan na ta og mga panulundon. Ingon nga mga sakop sa harian ng panimalay sa Dios. Because of that moment of salvation, we immediately became members of the royal family of God. Og ayaw na gyud ni kalimti kining maong doktrina, prinsipyo sa doktrina. One saved, always saved. Now, speaking of inheritance, ang usa ka magtotoo nga mapakya sa pagtuman sa mga panginahanglan sa Christian way of life and diha nga siya makasala. He fails to execute the Christian way of life, and then in perpetual carnality nagpadayon siya sa paglunang sa kasalanan, then definitely he loses that inheritance. Mawa. You see? Kita rabang tanan. Muatubang rabang kang Ginoong Jesucristo. Tang tanan. Now, in terms of salvation, God's standard must be met in order to appear in the judgment seat of Christ with flying colors. Kaya kita mo atubang man tang Ginoong Jesucristo sa panahon ni ining gitawag og bema seat, judgment seat of Christ. Di man gini kay paghukom, kundi evaluation time. Timbangon unsay gidaghanon sa atong mga maayong binuhatan, mga tawhanon ba o Dios nun ba? Human good or divine good? And we are going to appear before the Lord Jesus Christ. So, hopefully, kita makadawat kita niya atong panulondon, inheritance with flying colors. Now, kay dihagod sa dito na ba sa judgment seat of Christ, ang tanan na itong mga binuhatan, himuan o pagtasal will be evaluated. Kaya di ba duga akong ingnan nga, they may be divine or human good. Di ba nakakunsa po resulta kon ang daghan nga imong nabuhat nga mga binuhatan, mga tawhanon, kanagitandi na sa kahoy ko gunong dugami o imong duslita na mo sila maug daw. So dili kanang gantihan kadturang mga Diyos nun nga maayong binuhatan mo magantihan kay gitandi man na sila og pilak, bulawan og mahalong mga bato. Nas Korinto isgutan na nato last time. So akong balikon nga at the point of salvation, God provides us this inheritance. Kauban sa katluan og siyam ka mga irrevocable absolutes. Sabot ka? Irrevocable, di na mabakwi. Okay? Ang eternal life, di naman na mabakwi. Kinabuhing dayon, that's irrevocable. But we may lose the eternal inheritance for failure
to meet the requirements to receive it. Kapagkiyas man ta sa pagtuman. So, what ay katakos sa pagdawat niya itong inheritance. So, while we believers are still niining ikaduhang bahin, phase 2 sa plano sa Diyos, make use, pahimusli, make use of God's divine assets, mga kasangkapan nga espirituhanon, gisangkap kini sa Diyos, gitagana kini kanato, gihatag kini kanato. Kay kini ang paagi kun atong pahimuslan kini mga espirituhano, mga kasangkapang gihatag sa Dios kanato, kini makatabang kanato sa pagkabuot sa atong tumong espirituhanong paghamtong. Kasabot ka? So, while we are still here in phase 2 of God's plan, we have to make use of God's divine assets and be able to reach spiritual maturity. Si Pablo bitaw nag-ingon, I have fought the good fight, I have kept the faith. Now, keep on keeping on. Mao na nag-ingon diha sa Revelation 3:11. Keep on keeping on, hold on to what you already held, so no one can grab your crown. Wag yung ilog niya na, o makabawi o di bawi, makailog o makasakmit niya na. You see? Now, dugang pag yung bersikulo nga naghisgot ni ining inheritance, panulundon, naghisgot kini inheritance in the saints diha sa Ephesians chapter 1 verse 18. So, hinumdumi nga kung ikaw mapakya sa pagtuman sa mga tulumanon, mga requirements sa spiritual life or Christian way of life, you will have your eternal inheritance, but you will not be able to touch it. Di ka makatandog na ni ana. Ana ka eternal inheritance, but you are not able to touch it. It only becomes a handumanan na lang in town. Becomes a memorial for lost equal privilege and equal opportunity. Nawa, you see, nahanaw. Naibaw ka. Ang metabolized Bible doctrine sa atong kalag, nga niya sa atong kalag, is the most fantastic thing in the whole universe. Kasabot ka? Kining nagaling na nga pulong sa Dios nga niya sa atong kalag. Maunay kinanindutan na di ni mo na ikatandi sa bisag unsang bilinhong butang ni kalibutan na. Kana. That's the most fantastic thing in the whole universe. Walang yung ka makaamgo niyan. Now, tuod no, may I touch on this nga mampuy uban nga gadahom sila nga angay-angay na ta dito sa langit nga ang nabay equality. No, in heaven there is no equality. Kadungog ka, why angay-angay dito sa langit? Why? Ibaw ka nga no, tungod kay nagkalahi kita sa atong kanang ang sa pagtubo espirituhanon. We differ in our spiritual growth level tungod sa atong paggamit sa atong kabubuton. Gusto? Due to our use of our volition. Our volition must have said no many times, several times. So, unsa man nimo pag you see, wag yun tayo kanang angay-angay dito na sa langit. No equality. Now, okay.
Abrihan na po ng imong Biblia sa Galatians 5. Galatians 5:19-21. Anhitas 21 usa. Nagingon ka na nga. Those who do those things, ang gisigutan niyang previous verse niya na, those who do those things will not inherit the kingdom of God. Now, so lagi kita, giyatagan lagi ning inheritance. Gitaganan. Apa naman lagi mga tuluman doon nga itong tumanon requirements to accomplish. Now, once we fail to fulfill or accomplish those requirements, dili kita makadawat. Natural. Now, of course, why question bahin sa kaluwasan? Eternal salvation eternal life is the issue in salvation. Nga itong higayon nga itong idawat si Ginoong Jesucristo nga itong manluluwas na nag-iya kita o kinabuhing walay katapusan. So, 1 Peter 1:25 also says, Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ. Niya, misumpay ka na, naghisgot ka na to obtain an inheritance which is imperishable, which is undefiled, and will not fade away. Dili na mahanaw. You see? Dili na mawagtang. Oh, by the way, kadtong mga tao nga nahibilin, who are left behind niya human sa rapture, mga dili magtotoo tanan. Tanang tao nga mahibilin, mga dili magtotoo. They are unbelievers. Kaya kitang mga magtotoo are already taken away from this earth. Bitaw nang gisakgaw ta. We are already raptured. Okay. Balik ta sa kanang inheritance. Part of the 39 irrevocables. Usa sa mga katduan o siyam ka mga irrevocables nga di na mabakwi, mao kading inheritance in the eternal state. Okay? Ang magtutuo nga may lose his eternal inheritance but never his eternal life. Ayon na nakalimti ha, dili na mawagtang, dili na mawa ang imong kinabuhing dayon, eternal life. Ang panimong inheritance, eternal inheritance, mawa. Kano sa mawa? Sa panahon nga mapakyas kita sa pagtuman sa mga requirements sa pagdawat niya na. Now, ang inheritance ni Ginoong Jesucristo ni ining panahon sa simbahan is his being the King of Kings and Lord of Lords. That is his inheritance. Ang simbahan, kinsa man ang simbahan? Ikaw o ako nga mga magtotoo. Ang mga di magtotoo, dili simbahan, of course. Di man sila luwas. So, ikaw lamang nga magtotoo ni Ginoong Jesucristo. Luwas na. Ikaw ang simbahan. The church is God the Father's inheritance to the Lord Jesus Christ. You see? We were also given the inheritance which made us masig ka manununod ni Ginoong Jesucristo, joint heirs of Christ. Kita mga magtotoo. So, gihatagan kita ining panulundon nga maoy nakapahimo natong masig ka manununod ni Ginoong Jesucristo. We have equal privilege and equal opportunity to receive our eternal inheritance. Equal kita diha. Apan sa pagdawat na di na ta equal. Sabot ka. So, okay, Philippians 3:11, if by any means I may attain to the resurrection from the dead. Kitang tanan
paggabanhaon. Okay? All of us will be resurrected. This goes that kini si Pablo nasayod niini maong pagkabanhaw. He is saying, how I wish to experience the rapture. I long to see the day nga makaambot unta ako ni ining pagsagaw. Wala man makaambot sa Pablo. Verse 11 sa attain, kining attain nakakabot. Ang Grigong pulong ni katantao. Sa ibot pasabot, arrive at a particular state. Naon sa may isgutan bahin ini. Kining maong bersikulo nagapakita nga how we wish we can attain this experience. Actually, this means ex-anastasis. Ang Grigo nga pulong nga nagpasambot kini out, ex-anastasis. Ang buot pasambot ni to come back to life or resurrection. Mubalik ba sa pagabuhi mo na buot pasabot ni ex-anastasis. Kining out, makapagawas, makabuhi. Now, kining out din nagpasabot kini nga mga magtutuo lamang will be out of our old self. Unsa man ang old self? Karaan natong pagkakita nga mao ang old sin nature. Kinaiyang magasasala. Mugawas na ta. Nini nga tong old sin nature at the resurrection. Sa dihang banhaw na kita, wala. Goodbye nga itong uisin. Mugawas naman ta. Now, batay ni, we believers will be out of our OSN during the resurrection. Ayan naglimti. Sa panahon sa pag-rapture o pagsakgaw, lainganin ni is resurrection. Excuse me. Pagkabanhaw sa simbahan. Kini simbahan kita banhaon. Okay? Nauna sa tanan. In our spiritual life, we need motivations. Gusto? Nung sa may bahin ninyo, mangutana ko nimo, what do you think is part of this motivation? Well, part of this motivation is divine discipline. You see? By the way, loss of eternal rewards does not mean loss of eternal life sa salvation. Bantay yun na. Ayaw paglibog niya na. Loss of eternal rewards does not mean loss of eternal life. Now, okay. Laing punto nga kung dadon diyan nimo. Doon ay duha ka matang sa pagtuon sa pulong sa Dios. There are two kinds of studying the Bible. Una, studying the Bible by setting up religion's preconceived notion and traditions and principles. Okay? Ang ikaduha, studying the Bible pinagi sa teaching ministry sa Diyos Espiritu Santo. Nga mao ang husto. You see? Studying the Bible through God, the Holy Spirit's teaching ministry. Dili kita makasabot, dili kita mapatinawan sa pulong sa Diyos kung wala ang teaching ministry sa Espiritu Santo. Kining imong nadungog, natingog, nga nagda sa mensahe, dili ni siya ang kanang magtutudlos kamaturan. Instrumento lang siya. Kasabot ka, he's only a mouthpiece. Anybody who has the gift,
will be used by God. So, ang Espiritu Santo maogyoy bida. Siya gyud ang main actor kung bahin na ganis pagtuon sa pulong sa Dios. Sabta gyud na. Okay, baliktad niya dong Ephesians 3:1-11, resurrection body of believers. Now, every believer has equal time na atay kanang pantay-pantay nga panahon to avail of the equal privileges and equal opportunities. Now, the eternal heritage or reward for all winner believers ipang-apod-apod kini didto sa bema seat, sa judgment seat of Christ. Immediately yun, human yun sa pagsakgaw. Iman nina. Ipang-apod-apod na mga ganti, eternal heritage o reward alang sa mga winner believers lang. Bantay yun na. Kung dili ta winner believers, di ta makadawat sa atong mga ganti natural. We do not qualify. We do not have the capacity. So, the eternal heritage or reward for all winner believers did ipang-apod-apod. Human yun. Kanang sa rapture. Dito sa bema seat, the judgment seat of Christ. Now, nabitaw na sa 1 Corinthians 3:11-15 nga, no man can lay a foundation. Foundation. The Lord Jesus Christ is the foundation kung bahin na kaluwasan. Gusto? Now, kining gihisgutan nga no man can lay a foundation diya sa 1 Corinto, naghisgot kini og duha ka matang sa mga maing binuhatan. Tawhan ng mga maing binuhatan o Diyos nun nga maing binuhatan. Human good o divine good. Ang human good, mga itong wood, hay, stubble. Apan ang divine good nga iya sa Diyos, mayong binuhatan nga iya sa Diyos, mao ang pilak, bulawan, ug malong mga bato. Gold, silver, precious stones. Divine good. Wood, hay, stubble, human good. Now, ang Biblia go naghisgot ni og daghan nga paggamit sa kining kalayo. Okay? The Bible has many uses of fire. Now, dito sa karaang tugon, it's more on judgment, paghukom. Now, ang kalayo also refers to suffering. Diba? Pagantos. Now, okay, balik na niya itong 1 Corinthians 3. If any man's work can stand, divine good ra, mao'y makabarog, then the believer can receive his reward. Okay? Apan kon mga tawhanon, mga mayang binuhatan, dili siya makalawat. If any man's work will be burned, he will not receive his reward. Tayo mahimo niya na. Prinsipyo ka na. Apan hinumdumi. God has prepared those blessings for all believers. Alang sa tanan. But only winner believers ang makadawat ni ining maong mga panalangin. Kaya ang pildiro nga magtotoo, dili man makadawat niya ng maong mga panalangin. The loser believers will not receive those blessings. So, ang gold, silver, and precious stones, nagpasabot kini nga ang magtotoo, nagatuman, had been executing the unique spiritual life, the Christian way of life. Kay nga may nomdum ka sa duha ka power options, feeling of the Holy Spirit o metabolized Bible doctrine. Mao ni power options. O ginomdumi kadtong tulo usab ka mga spiritual skills,
Rebound, Operation Z, o 10 problem-solving devices. Gawas pa niini ang imong 10 problem-solving devices. Numdum pa ba ka? Sa memory aid ngong yatag nimo, RFFG, DPIHPO. 10 problem-solving devices. Napulo ka mga solusyon sa mga suliran nga gihatag gisangkap sa Dios kanato. So, niini, just imagine niya nata niining okay, at kadiyot lang kay diya pa yung dadon nimo nakalimtan nato nga kung ang imong nabuhat nga mga maayong buhat wood hay stubble kini nagpasabot nga ang magtutuo just disregarded wa niya panubalinga sa pagtuman sa Christian way of life sa iyang kinabuhi. Wa siya mosunod, wa siya motuman, wa siya manumbaling. You see? So mo na nga mahog siya nining tulo ka mga arrogance complex. Unsa na no di kay arrogance complex kanang kining ang iyang pagka-arrogance nga skills, arrogant skills. Unsa man? Self-justification, self-deception, o self-absorption. Now, basing on all these things, natong gipang hisugutan, kining pagsangkap sa Dios kanato, paminaw, there is no excuse for failure alang sa matag magtotoo. Wala. Wa gyud tay kanang pangatarungan nga di ta mahimong mananaog. You see? There is no excuse for failure for every believer. So, we can either be winner believers or loser believers. Papilion ta. Now, just imagine kung ikaw buot nga mahimong winner believer, you have the power of rebound. Imo ba nang gipahimusan? Imo ba nang gigamit sa matagutlo sa imong kinabuhi? We have all the divine assets provided by God. Mao na nga we have no excuse not to be winners. Kasabot ka. Ang atong panulundon, our inheritance, by the way, gideposito kini in an escrow dito sa langit. Our inheritance is deposited in an escrow in heaven, waiting for us to fulfill all the requirements to receive our inheritance. Naghuwat lang kini ano saan mo matuman ang mga requirements nga mo qualify ka sa pagdawat nining maong mga panulundon. Kay kung kita mapakyas, the inheritance only becomes a what? Handumanan na lang. It only becomes a memorial of loss of inheritance, of blessings. So, balik ta. Let's go back. Whatever suffering we have in life, bisag unsang matang sa pag-antos nga atong masinatis kinabuhi, and we are carnal, sa diha nga nag-antos tao niya, naapuntas atong kahimtang nga pagkakarnal, then, unsa man, we are being punished. We are being disciplined. Kastiguhon man kita. Karnal man ta. You see? But if we are spiritual, bantay, any suffering we have, kana panalangin. Kasabot ka. Di man na ni, ayaw na ni kalimti yun. Ayaw ni kalimti. Unsa mang pag-antos imong giantos, kung naakas pagkakarnal, kana kastigo, disiplina. Apan kung ikaw anaas pagka-spiritual,
O niya nagantos ka, kanang pag-antusa, panalangin. Samtag yun na. So, mo na nga, balik yapon tas 1 Corinthians 3:11-15. No man can lay a foundation. This is a picture. Hulagway kinisaw sa kamagtotoo ang nagahimo og kanang mga maing binuhatan. Okay? Samtang niya pa siya nining ikaduhang bahin sa plano sa Dios. This is a picture of a believer's production while he is in phase 2. Either divine good or human good. Divine good, gold, silver, precious stones. Human good, wood, hay, stubble. So, timan unsa may kanang nining duha, unsa may matang nga rewardable, nga magantihan. Only divine good. Ayaw na nagalimti. Og neighbor, taga-alag ka na ako og ihimplo, no? Okay. Taga ka na ako ihimplo kining pagbuhat og maayo. Either Diyos non or tawanon. Now, naidunga ka mga magtotoo. Two believers nga mabuhat sila, puro sila mabuhat o maayong binuhatan. Okay? Silang duha nagbuhat o maayong binuhatan. Bisa kung sang matang tingaling kanang maayong buhat, basta Diyos nun. O Diyos nun, kana nagagamit siya sa pulo sa Diyos sa pagbuhat niya na. O naa siya sa pagka-spiritual. Di man ha? Spiritual lang yung kaimtang. Tuwa siya magpuyo sa iyang dapit nga puloyanan nga operational divine spheres to. So spiritual siya. Wa siya sala kay tuwa man siya sa sulod sa plano sa Dios. Sa pagbuhat niyang mayong buhat, pariha ra na itong usa. Pariha sila nagbuhat ng mayo. Kanang iyang nabuhat ng mayo, mo na divine good. Parihara sila ni gabuhat adtong usa nga naas pagkakarnal, naglunang sa sala. Nagbuhat po siyang maayong binuhatan. Parihara adtong akong gihatag nimong implo. The same, exactly the same. Maayong binuhatan. Apan karnal man lagi siya. So, kung karnal siya, yan ang pagbuhat niya na, kadto nahog itong iyong mga maing binuhatan, kugon, kahoy, nagami. Duslita ni mo na sila ugdaw. Dili magantihan. Apan katong usa, nga una na kong ihatag ni mong ehemplo, buhat siyang mga mayong binuhatan, the same as that carnal believer. Kay diya man siya sa suod sa divine sphere, spiritual man siya, kadtong iyang nabuhat, mga mayong binuhatan, gitandi sa pilak, mulawan, mahalong mga bato. Kadto rang mga mayong binuhatan. I mean, ang believer nga nagbuhat diyan tumaoy pagagantihan. Nagsabot ka ba? So, mao ka na ang ahong patinaw diya nimo. So, we are the only one responsible for what we produce. If human production, they will all be burned pagasunugon. If divine production, will be rewarded for all of that. Kasabot ka. So at this point in time, if you are suffering, susiyahin mo kaugalingon, examine yourself. If you are making use of God's assets or neglecting them, nagapahimos ba ka o imong salikway lang? When God punishes us because we failed to use any of God's mandate, then kinahanglan sa imong buhaton, kinahanglan mo rebound kadayon, then move on.
Ayaw gunong. Rebound and keep moving so that kanang maong kanang disiplina nimo mahimo na nag fantastic blessing. Kasabot ka. Ato ni pa kanang dugangan kini pag-explicar nimo ugma sa atong pagpadayon niini. Dinhilaw na kita kutob og ayaw sipyat sa sumpay nini. Sa pagsubay niini nga pagtuon. Magampot amahan na mo nga Dios, salamat nining higayon nga kami nagatuon sa among pulong nga among nakatunan ang dugang kamatuoran. Naot nga Espiritu Santo magapa tinaw pagyud kanamo dugang sa among kamatuoran nga among magamit sa among adlaw-adlaw espirituanong pagkinabuhi. Wala kami mahimo sa mong kaugalingon kung wala ikaw, Diyos. Usa salamat ini imong mga kamatuoran. Ang gisigihan namong tuon, buhan mahimo kaming makaawat sa imong maayong panigingnan samtang dinikapan nining kalibutan na. Nga mahimo kaming maumol kining among pagkinabuhi diha kang Ginoong Hesukristo. Salamat ning tanan nga among pagtuon. Pinagi nining among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.